Aduna na upat ka mga persons of interest ang Cebu City Police Office kag yung mituli sa Oro Sugbo Pawn Shop sa miaging Sabado sa gipahigayon nga Cebu-wide dragnet operations. Sa report ni Femari Dumabo. Ang duha niini nakuha sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi, samtang ang laing duha ang na-intercept sa Barangay Lamakan sa lungsod sa Cebu nga. Ang duha giingong sakay sa puwa nga auto nga adunay nakabutang nga for registration. Dihang na-intercept ang nasakwit nga sakyanan nakita sa mga CCTV footage nga gihimo nga usa sa mga getaway vehicle. Sa CCTV sa May 3 de Abril, nakita nga usa sa tulo ka sakay sa motorsiklo nga gitudlong lakip sa mga nanuli sa pawn shop. Di kanaog sa motorsiklo, dayon balhin og sakay nining puwa nga sakyanan. Nagdumilang kapulisan sa paghatag sa mga pangalan sa upat, samtang nagpadayon pang investigasyon. Makonsider ginato sila og persons of interest kay nganong naaman sila o nganong sila man ang nagamit sa maong sakyanan nga diin kini nga sakyanan mao ni siya ang gigamit sa mismong akto nga pagpanghuldap. Gilagway sa City Director sa Dakbayan sa Sugbo nga organized group og planado gyud ang pagpanulis. Padayon pang operasyon sa kapulisan sa pagukod sa mga responsable sa tulis. Samtang wala pa matino ang kantidad sa mga nakawat nga mga alahas nga bulawan. Sa maong insidente, makitagbo ang CCPO sa mga security agencies pagtuki kalabos ilang security system nga gipatuman. Ug awhag nila sa mga business establishment, ilabi na sa mga pawn shop o jewelry stores nga magbutang gyud og alarm system nga konektado sa kapulisan alang sa dinili ang pagsumpo kung adunay susama nga mga panghitabo. Obanik Leofer Lumayag, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.